mao ni ang ato ang kuan di ay mga igsuon, no? Mao ni ang ato ang sirye, no? Kwaresma, panaw nga to sa walay sulod nga lubnganan, no? Unya ang uluhan ini ato ang wali karon mao ang Domingo sa pagkabanhaw. Ug dinhi ato ning gikutlo sa mga sitas sa Juan 20:1 ug 2. Unya padayon ta sa 15 ngadto sa 16. Ug akong gihangyo ang talan nga manindog ta atong basahon kining maong mga sitas ug atong dunganan ni pagbasa di ta magulos-ulos kay gamay ra man ni siya. So akong gihangyo magdungan ta og basa nini mahigsuon. Matud pa sa Juan 20 bersikulo 1 nag-ingon, unya sa unang adlaw sa semana si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sa yusa ka adlawon samtang ngit-ngit pa. Ug iyang nakita ang mga bato nga nakuha nagikan sa lubnganan. Busa midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa ilang tinun-an. Ang pinalangga ni Jesus ug miingon kanila, ang Ginoo ilang gikuha gikan sa lubnganan ug wala kami masayod kundi nila siya ibutang. Og si Jesus mingon kaniya, babae nganong naghilak man ikaw, kinsa may imong gipangita? Sa pagdahom ni Maria nga kadto mao ang mga timan sa tanaman, siya mingon kaniya, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tug-ani ako, diin nimo siya gibutang ug kuhaon nako siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Ug siya milingi ug mingon kaniya sa pinulungan nga Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Ato iduko itong mga ulo, magampo ta mga igsoon. Langitong Amahan, salamat Ginoo nga nining higayuna Ginoo Dios imo kaming pabati sa mensahe Ginoo Lord God nga mo'y lintungan nay Ginoo sa katuyuan sa imong katuyuan diri kanamo Ginoo nga imong gigamit si Ginoong Hesus alang sa kapasayloan sa among mga sala. Nining mga pagtulunan nga among pagtukion ini Ginoo God Lord, nagampo lamang kami nga ikaw Ginoo magauban kanamo ug ang imong presensya Lord, magpatiliwala ka namo. Tuguti Amahan nga pinaagi si mong balaang espiritu nga makabaton kami kahibalo ug among masabtan Ginoo kun unsa gayod ang imong mensahe nga imong ipadangat kanamo. Kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So mao ni ang ato ang title sa atong sermon, Domingo sa Pagkabanhaw o Easter Sunday, no? Resurrection, ang atong gigamit na sa English is Resurrection Sunday, no? So doon ay usa kasugilanon mga igsuon sa tuig 1912. Usa ka manunulat nga ginganlan og Austin Miles, no? Si Austin Miles na malandong sa Juan 20. Iyang gipamalandungan ang maong kapitulo 20 mahitungod kini sa sugilanon ni Maria Magdalena. Mao ni ang iyahang gisulat mga igsoon, mao ni ang unang Domingo sa pagkabanhaw ni Jesus. Sa iyang pagpamalandong, nakahimo siya og usa ka awit. Iyang gisulat ang maong awit nga naila kayo nga awit ng uluhan in the garden, no? Sa dihang gisulat kini ni Austin Miles, ang maong awit nahimo kining popular. Siguro nakaila na kamo nining mga tawhana. Kay mao kini sila nagsulat usab niini, naghimo nini. Labi na gyud kun adunay mga evangelistic campaign mao ni gigamit nga maong awit, no? O gigamit nila ni Billy Sunday sa ilahang evangelistic niadtong 1986 ngadto sa 1993. Ug nibalo mo mga igsuon nga kini gi-record ni sa mga ilado kayang mga singer sa ato ang ilang kaugalingon nga version sa mga inila nga secular singers. Sama nila ni Perry Como, no? Kisa may nakaila ni Perry Como. Di na lang kung maingon sa mga batanon kay ay ni Isas Loyo, may kaila tas edad na. Anyway, no kana si Perry Como, si Doris Day, kisa nakailan Doris Day. Wow, mo gihapon. Pailagyos edad, mo gyapon dito. Og si Elvis Presley. Oh, kisa may nakaila ni Elvis Presley. Wa gyapon. Sige. Anyway,
og si Willie Nelson kani di na kita kaila ni. So mao ni ang mga singer, mga inilang singer ni adtong mga 1960s 70s, no, nga sila naghimo usab, nag-record usab aning gihimo nga awit ni Austin Miles nga diin do na sila ilang kaugalingong version. O mao ni ang tukar mga igsuon ato kunong paminawon basig makadungog ta. With me and he talks with me and he builds me I am his own, and the joy we share as we carry there none other has ever known. Di ba? Parehag tingog na ko, no? Anyway, mao ni nagisulat ni Austin Miles nga diin iyang nahinuklog siya ini mga igsuon, diin niya iyang gikutlo dito sa Juan 20 nga ang mga lyrics mao ni ang iyaha nga chorus, no? Diin kun atong hubaron sa Cebuano nag-ingon din nga ug siya naglakaw uban kanako. Mao ni ang story ni Maria Magdalena sa dihang nagkita sila ni Ginoong Hesus. Kay wa man siya makaila niini, no? Ningo siya nga ug siya naglakaw uban kanako ug nagkigsulti siya kanako. Nindota ana, no? Si Ginoong Hesus mismo nagkigsulti kanato. Ug nagsulti siya kanako nga ako o ikaw iyaha. Siya ang tag-iya. Ug ang kalipay nga among giambitan. So nianang mga higayon na mga igsoon, grabe siguro na o kita man na as lugar ni Maria Magdalena sa diyang nagpakita na ang ilang gituan nga patay na nga Ginoong Hesus. Unya mingon siya nga ikaw ako no? Wala dili matukib sa pulong ang iyang gibati nga kalipay nga ilang giambitan. Unya ningon dinhi nga samtang kami naghulat didto, walay lain nga nahibalo. Sa gipasabot ani mga igsoon, personal gayud ang pagduol ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nga nabanhaw diin iyang gipangduol ang iyang mga disipulo ug usa gyud ang una nga nakakita kaniya nga mao si Maria Magdalena. So mao ni nga ang kaning sugilanon karon sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus ato ning gikutlo sa mga nanghitabo diha kang Maria Magdalena. So ako sa tanawon mga igsuon na kay murag na nagkuha sa kong kopya. No? Just a minute. Okay. So, niing mga adlaw atong isinati ang unang Domingo sa pagkabanhaw diha sa paglantaw sa kinabuhi. Sa ako nang ingon sa kinabuhi ni Maria Magdalena. Si Maria Magdalena nakabaton og pribilehiyo. Pribilehiyo isip una nga tao nga nakakita sa pagkabanhaw ni Kristo. Si Kristo mismo ang una nga iyang nakita sa pagkabanhaw ni ini. Mao na makita nato mga igsuon, dili nato makita sa ubang sugilanon, pero og ato dinhing masuta nga si Maria Magdalena mao gyud ang una nga nakakita ni Ginoong Hesus nga nabanhaw. So unsa may kahulugan niining maong panghitabo? Unsa may pasabot niini ug unsa may epekto sa atong kinabuhi? Apan sa dili pa ta mo padayon mga igsuon, una natong hisgutan kung kinsa ni si Maria Magdalena. Kisa may nakaila ninyo ni Maria Magdalena. Awa pa man sa tamataw ng panahon na, no? So, ato lang tanawon sa sugilanon, no? Si Maria Magdalena, usa sa lima ka mga babayi nga ginganlan sa Biblia diha sa bag-ong tugon. Mao na kung kita mo basa ta kinsa ni nga Maria, kung dili ta magamping maglibog kita kinsang Maria ang ato ang gipasabot, no? O kanatong tan-awon din si Maria gitawag kini og Maria Magdalena nga anuman. Kay ang Magdalena dili ni iyang apelyido. Nahibaw ba mo ana? Wa gihapon. Sige lang. Okay.
So ang Magdalena dili ni iyahang apelyido. Kini si Maria Magdalena nagpuyo kini sa usa ka lugar sa mga mangingisda nga ginganlan og Magdala. So mao ni nga ang lugar nga Magdala usa kini kabaybayon sa dagat sa Galilea ug kay si Magdalena taga didto man sa maong dapit busa gitawag siya og Maria Magdalena. Sa unsa mahitaboa mga igsoon atong makita ngano nga ang iyang lugar mao na ang gihimo niyang apelyido. Tungod kay kini og atong tan-aw so taon kani si Maria Magdalena wala gid in town ni siya ilhi o wa ko ni iila sa mga tao tungod sa iyang background, no? Kauban kini sa mao ni ang usa ka barangay ug atong makita dinhi. Kauban kini siya sa usa ka pundok sa mga kababayen-an nga nahimong sumusunod ni Kristo. So daghang mga babae di ay sa una nga giganlan og Maria ug uban pang mga kabayen-an nga nagkuyog ni si Maria Magdalena diin sa panahon sa pagministeryo na Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan uban sa mga babae nga misunod kang Hesus. Uban usab sa mga apostoles sa matag barangay kuyog ni siya may igsoon. Gani si Lucas o sa basahon sa Lucas nagsulti kanato nga sila nagsuporta sa ministry gikan sa ilahang kaugalingong pamaagi. Ulak to pagkasulti sa ilahang unsay naa nila, income nila. Ila nang gisuportar ngadto sa maong ministeryo. Atong basahon sa Lucas 8 unsay gisulti mga igsoon ingon dinhi. Lucas 8 bersikulo 3 nagingon og si Juana ang asawa ni Kusa nga sinaligan ni Herodes og si Susana og daghan pa nga naghatag gikan sa ilang katigayunan alang sa mga gikinahanglan ni Hesus og sa iyang mga tinun-an. So kauban ni si Maria Magdalena dinhi. Si Maria Magdalena giila usab nga usa sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Usa kini siya kadalaga og wala nay ginikanan. Sa unang siglo o first century, ang mga babae mailhan kung aduna sila'y relasyon sa usa ka lalaki, no? Unya daghan kaayong mga Maria ni adtong mga panahona. Pero kung dili siya minyo, panalitan si Maria, mga Maria man ni daghan nagaisgot bantang Maria. Kung dili siya minyo, ang usa ka babae tawgon siya og Maria anak ni, mga ginikadan, no? Og dili siya minyo o dalaga siya. Og pananglitan minyo siya, tawgon siya si Maria ang asawa ni. So ngalan sa bana. Kung wala na ang bana o nabiyuda na siya og naa sila'y mga anak, tawgon usab siya og Maria inahan ni iyang anak. So ingon niya ana ang pag-ila mga igsoon sa unang panahon sa first century nga ilang iapelyido ang pinakaduol so, kinabuhi niya ng maong tao. Wala siya tawga bisan asa niini kung atong makita wala gyud gi-address si Maria Magdalena. Wala mingon ni si Maria anak ni si Maria asawa ni kinsa, wala siya tawga din bisag asa ni. Sa Lucas 8 nagsulti nga si Jesus nagpagula og 7 ka demonyo gikan ni Maria Magdalena. So sa ato pa siya ang gisulti sa Lucas 8 bersikulo 2 atong basahon nagingon dinhi og ang mga babae usab nga nangaayo gikan sa mga daotang espiritu ug sa mga sakit. Si Maria nga gitawag og Magdalena nga gigulaan og 7 ka demonyo. So una natong makita atong mailhan ang unang babae nga nakasaksi sa una nga adlaw og sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mao kining usa ka babae nga giulipon sa 7 ka demonyo nga gipagawa ni Ginoong Hesus. Sa ato pa, sa wala pa sila makita ni Ginoong Hesus, ulipon gyud siya sa kaaway, no? So sa unsa mang hitabuan ni? Wala man gisulti sa Biblia kung unsang hitabua nga nung naulipon siya apan ang gisulti sa Biblia nga gipagula ni Hesus ang 7 ka demonyo nga diha ni Maria Magdalena. So dunay mga pangagpas mga igsoon. Nining babae nga mo'y una nakakita ni Ginoong Hesus sa iyang pagabanhaw. Dunay pangagpas nga ubang tawo naguna nga siya ang prostitute nga giisgutan sa Lucas 7:44 ngadto sa 48. Ug atong basahon aron makabaton kitag makakuha kitag mga idea mga igsoon. Ang Lucas 7:44-48 nagingon dinhi. Sa pagliso niya atubangan sa babae miingon siya kang Simon,
nakita ba nimo kining babae?" Mao ni si Jesus ang nagsulti, mga igsoon. "Misulod ako sa imong balay," iyang gitumong si Simon. "Wala ako nimo hatagi og tubig alang sa akong mga tiil. Apan iyang gihumod ang akong mga tiil pinaagi sa iyang mga luha ug gipahiran niya kini sa iyahang buhok. Wala ikaw muhalok kanako apan sukad sa akong pagsulod dinhi, siya walay hunong sa paghalok sa akong mga tiil. Ug dinhi wala nimo hisui og lana ang akong ulo, apan ang akong mga tiil iyang gidihugan og pahumot. Busa tungod niini sultihan ko ikaw. Ang iyang mga sala nga daghan gipasaylo, kay dako man ang iyang pagigugma. Apan siyang gipasaylo og jutay lamang, gamay ra ang pagigugma." Ug siya maingon sa babae, "Ang imong mga sala gipasaylo na." So mao ni gitumong dinhi, mao ni usa sa mga gipaila dinhi nga mao si Maria Magdalena, no? Gipasaylo na. Ubang mga tao nagunahuna usab. Doon na sa mga pangununa sa bang tao kay nagtan-aw lagi sila nga kani si Maria Magdalena usa ni ka prostitute. Yung wala gyud siya pamilya, no? Ang ubang mga tao nagunahuna nga siya ang babae nga nasakpan nga nanapaw. Ug nasayod mo, nakabasa mo sa sugilanon sa Juan 8:3-4 diin ang iskriba, no, atong basahon. Unya ang mga iskriba, mga Parisiyo nagdalag usa ka babae nga nasakpan nga nanapaw ug ilang ipatindog siya sa taliwala ug mingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana nasakpan diha gayud sa buhat sa pagpanapaw. So mausab niya ang pagtuo sa ubang mga tawo mahitungod kang Maria Magdalena. Dili kita makasiguro, mga igsoon, nini tungod kay hilom kayo ang Biblia mahitungod nini. Ang uban nagsulti nga adunay romantic relationship sila si Maria Magdalena ug si Ginoong Hesus, di ba? Naama na gisalida man na sa Da Vinci Code. Ako sa to'y title na Da Vinci Code, ay di Da Vinci Code naman to. Anyway, no? So dili atong makita nagingon dinhi ubang mga tawo nagsulti usab nga doon na sila relasyon ni Ginoong Hesus. Kung atong tan-awon ug atong klaruhon, dili ta motuo sa istorya lang, mga igsoon. Kay ngano, yan ang mga panahon na anaa ang tanang klase sa mga manunulat, labi na gyud ang mga disipulo ug mga apostoles ni Ginoong Hesus nga mga writer usab. No, kung sa ato tan-aw ninhi, kung naminyo si Hesus, sigurado nga iapil kini og sulat sa mga disipulo, di ba? Naapil ni sa Biblia nga atong gibasa. Gisulat kini sa mga disipulo sa Ebanghelyo sa ingon niini nga paagi, sa ingon niini nga kahimtang nga gisulat nga sila si Hesus ug si Maria Magdalena adunay relasyon. So ato usang makita, alang kang Maria Magdalena tataw og klaro kayo sa iyahang hulag siyang una-una. Ang kamatayon, ang himalatyon nga si Ginoong Hesus dito sa krus. Anaa siya, saksi usab siya dinhi, mga igsoon. Nakita niya siya diha kauban ni Juan ug si Maria ang inahan ni Hesus, nabati sila sa dihang misulti siya diha sa krus. Sa dihang misulti si Ginoong Hesus sa krus niadtong gitawag nato og mga katapusan niyang 7 ka pulong. Nakasaksi usab si Maria Magdalena uban sa inahan ni Ginoong Hesus. No? Nabati gani niya ang katapusang gininhawa ug siya mismo diha sa pagpakanaog sa patayng lawas ni Ginoong Hesus. Ug ang pagbutang niini ngadto sa lubnganan ug sa pagtak-op nini sa bato. Sa ato pa kun atong makita, siya sumusunod ni Kristo. Wala gayod siya mulunga. Iyang gialagaran si Ginoong Hesus samtang buhi pa. Ug bisan pa man sa kamatayon, nangandoy siya sa iyang kinabuhi nga iyang maalagaran pinaagi sa pag-atiman sa patayng lawas ni Ginoong Jesucristo, no? So ninihigayuna, mao kini higayuna nga nagdali sila sa pag-andam og lubong ug anaa usab siya sa pagbutang sa lubnganan ug sa pagtabon sa bato sa baba sa lubnganan. So nakita nila pagkamatay ni Ginoong Hesus tungod kay adlaw nga ipagpahulay ang sunod adlaw. Nagdali sila nga ilang malubong si Ginoong Hesus. Nagandam silang mga pahumot o uban pa, no? Matud pa sa Juan 21, unya sa unang adlaw sa semana, kaning gitawag og unang adlaw sa semana, mao na ni ang Domingo, no? Sa unang adlaw sa semana si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sayo sa kadlawon, samtang ngit-ngit pa ug iyang nakita ang bato nakuha na gikan sa lubnganan.
Nabalaka siya tungod kay nakasaksi siya sa dihang gitakupan ang lubnganan ni Ginoong Hesus. Kung atong naon mga igsuon sa unang panahon, wa gyud mga poste, way mga suga ang karsada. Wa gani mauso ang flashlight. Ambot lang unsay ang gisuga nga kadlawon pa man ngit-ngit pa man nagdaggan naman siya ngadto didto sa lubnganan ang gilubngan ni Ginoong Hesus. Ana gihapon si Maria sa dihang giligid ang bato at ubangan sa lubnganan. Mao ni ang pagtakop, no? Si Maria wala lang magsubo sa kamatayon sa iyang higala. Bisan pa man ang tanan nagsubo, ang inahan ni Ginoong Hesus, apan nagsubo siya sa kamatayon sa iyahang paglaom. Sama usab ka nato mga igsoon. Kung kita anaa pa sa lugar ni Maria Magdalena o sa ubang mga apostoles, nakita nila nga si Jesus lamang ang ilang paglaom. Apan ang uban mga igsoon, nagtuo sila ug naglaom sila sa sayop nga pamaagi tungod kay nagtuo sila nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas nga muluwas kanila sa gapo sa mga Romano. Dili ni mao ang buot ipasabot ug ang katuyuan ni Hesus. Dili man lisod sabton si Maria Magdalena tungod kay kun atong tan-awon ingon usab ni ana ang atong pagabuhaton. Nagrepresentar kana siya sa ato ang kinabuhi. Diin aduna kitay paglaom, aduna kitay katuyuan nga usahay sayop di ay ang ato ang gibuhat, no? Siya nagrepresentar kanato sa dihang mopatigbabaw ang kangit-ngit diha sa kahayag. Ang kalagot kasuko mopatigbabaw diha unta sa gugma. Ug ang dautan mukuyanap sa tibuok kalibutan mulabaw sa maayo nga mga panghitabo. Kung anaa ka ni ana nga sitwasyon mga igsuon tungod kay ila man gitan-aw nga kini si Ginoong Hesus may musanta nining mga panghitabo, mao may muhatag og kahayag sa kangit-ngit, mao may mukuha sa mga kalagot, pulihan ug gugma ug mauman ang puo sa mga dautan ug ilisan kini nilag maayo. Ilisan niyag maayo, no? Kini atong hinumduman nga ang Biyernes Santo ug ang Domingo sa pagkabanhaw, hinumdumi nga pamaagi ni sa Ginoo. Pamaagi ni sa Dios aron mapagpadayag kanato og mga butang nga kinahanglan ato masairan. Una, diha sa krus gikuha ni Hesus ang kasakit nga alang unta kanato. Gikuha ni Hesus ang kasakit nga unta kita ang mutagamtam. Mao na mga butang maigsuon nga atong makita dinhi sa Biyernes Santo ug sa pagkabanhaw. Ang ikaduha niya, salamin kini sa atong kalag ug nagsulti kanato nga naay dili eksaktong mga panghitabo. Kaya atong nakita ngano si Jesus walay sala, mo may gilansang sa krus. Nasayod man mismo si Pilato nga si Jesus walay sala. Apan ngano man nga mitugot man siya nga siya ilansang sa krus. Daghan siguro mga katawan sa una nga mukaingon gyud di na manimao ang mga panghitabo nga atong gituhuan. Nawad-an sila sa ilang paglaom. Kay tungod ang ikatulong butang dihang atong makita mao ang cross nga nagpakita kanila sa wala nagyoy paglaom kay nakita nila ang ilahang gilauman nga mao'y muluwas kanila nga nalaglag namatay dito sa cross. Uso ang nakabutang mga igsuon nga atong makita. Ang usa-usab nakita ni Maria ug atong ibutang atong kaugalingon dito. Sa diyang mutuaw si Jesus sa pag-ingon, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Nasayod siya unsa kasakit ang talikdan o gamahan. Sa pagtuaw ni Ginoong Hesus, niingon siya, nganong amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa ilang gituhuan nga si Ginoong Hesus mo'y makaluwas kanila. Sa ang ilang gituhuan nga si Ginoong Hesus mo'y makalingkawas nila sa gapos sa mga Romano sa pagdaog-daog, apan nadungog nila sa klaro gyud nga pagsulti ug pagsulti ni Ginoong Hesus dito sa krus nga mingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ang katapusang paglaom nga gisaligan sa mga tao nga si Ginoong Hesus adunay amahan nga mo'y mutabang apan sa pag-ingon niya dinhi sa pagbatbat niya sa mong pulong, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Unsa may bation sa mga tao?
O kita anaan niya ng higayuna, wa na gyud tay paglaom tungod kay si Ginoong Hesus gilansang sa krus namatay, gibiyaan pa gyud sa iyahang amahan niadtong higayuna. Siya namatay o gipakanaog sa krus o gilubong. Alang kang Maria Magdalena na wagtang iyang paglaom, tanan niya mga damgo nga anaa kaniya, ang tanang gugma nga iyang nahibawan pinaagi kang Hesus na lubong uban kang Ginoong Hesus didto sa lubnganan. Apan alang sa atong kasayuran ug alang unta sa kasayuran ni Maria Magdalena, ang Dios wala pa mahuman ni adtong panahon na. Ingon man sa atong panahon mga igsuon, ang Dios wala pa mahuman nato. Under construction pa ta o nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Muna atong paglaom. Tungod kay kita nakasinati man nga siya nabanhaw na. Sa panahon ni Maria Magdalena, ang iyang nakita ang pagkawalay paglaom, ang kamatayon ni Ginoong Hesus, ang pagtalikod sa amahan, nahanaw ang tanan. O kiningangay na itong mahibawan, nga inig-abot sa Biyernes Santo, dili kini mao ang katapusan sa sugilanon. Mao ni ang ilang pagtuo sa una nga wala nagipagsaon, wala nagipaglaom. Anaa kanunay ang atong paglaom o kita naglantaw sa Domingo sa pagkabanhaw. Mao ni naghatag kanato og paglaom mga igsuon, no? Matod pa ni Friedrich Buchner, no? Atong gihubad sa Cebuano. Ningon siya, ang pagkabanhaw nagpasabot nga ang labing dautan nga butang dili gayud mao ang pinakaulahi nga butang. Unsay gipasabot niya na. Dili na mao ang pinakaulahi tungod kay aduna pay mo labaw ni ana nga butang nga mao ang atong paglaom sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Sa Juan 20 11 ug 13 nagingon din ni mga igsoon. Atong basahon. Apan sa gawas sa lubnganan si Maria nagtindog nga naghilak og samtang naghilak siya miyuko siya ngadto sa lubnganan. O giyang nakita ang duha ka anghel nga nagbisti og puti. Naglingkod sa dapit nga gibutangan sa lawas ni Hesus ug ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa tiilan. Unya sila mingon kaniya, "Babay, nganong naghilak man ikaw?" Ug siya maingon, "Kay ila man gikuha ang akong Ginoo ug wala ako masayod kundiin siya nila gibutang." So mao ni gisulti ni Maria Magdalena niadtong iyang gituhuan nga iyang gituhuan nga mga tao lamang nga ordinaryo nga naglingkod dito diin pahigdaan sa pateng lawas ni Ginoong Hesus dito sa iyang lubnganan. So atong makita mga igsoon nga unta og nasabtan pa ni Maria Magdalena ug unta ato sang masabtan nga ang kamatayon ni Hesus mao kini ang maayong balita alang kanato. Ang maayong balita nakapaguba hinuon sa iyang kasing-kasing. Nganuman kay bisan nabatunan ni Maria Magdalena ang tanang hustong kamatuoran nakita niya apan sayop ang iyahang paglantaw. Sayop ang iyang konklusyon sa mga nahitabo, mga igsoon. Sama usab nini ang atong gibuhat. Usahay sayop ang atong paglantaw kung unsa may katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. O atong makita dinhi sa dihang magatubang kita sa pagsulay ug dili matugkad nga trahedya atong hilakan ang atong sirkumstansya o ang atong kahimtang. Apan kung sa diha nga kita adunay paglantaw sa Dios, dili gayud kita mohilak mga igsoon. Wala gayoy luha nga mausik sa atong mga mata kung kita mututok ni Ginoong Hesus nga mao ang author and perfecter sa ato ang pagtuo. Una-una ako nakuha niya ang iyang gusto. Atong una-unaon, ang gituhuan ni Maria Magdalena nga inigbalik niya ngadto sa lubnganan, anaa pa ang pateng lawas ni Hesus kay ilang iandam alang sa pagpalubong, ilang butangan og mga pahumot. Mao na ang iyang gisayuan dito pag-adto. Unsaon na lang ug atong una-unaon, kung natuman pa ang iyang gituhuan, ug natuman pa ang iyang gusto, kisa may maghilak. Kitang tanan. Ngano man walay pagkabanhaw nga mahitabo kung pag-abot ni Maria Magdalena dito, anaa lang gyapon ang patayng lawas ni Ginoong Hesus. Apan sa pag-adto niya dito, kay wala naman nagpasabot kana nga anaa gyapon ang paglaom, anaa diha sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Apan wala masayod ni si Maria Magdalena.
Kung mapalga niya ang patayng lawas ni Ginoong Hesus, wala gyud tay angay isilibrar nga Domingo sa pagkabanhaw. Wala kitay angay isaulog sa ato ang kagawasan. Dili kita angay maglipay tungod kay nakabaton kita paglaom, tungod kay ang paglaom nga gituhuon ni Maria Magdalena mao ra ang paglubong sa patayng lawas ni Ginoong Hesus, ug walay ni bisan usa nila nga miadto dito aron pagsugat sa nabanhaw nga Kristo. O kita mga igsuon na apa na mo siguro na atong yunona. Bisang gamay na lang, dili gyud mo santop sa atong unahon nga atong tagbuon kay nabanhaw si Ginoong Hesus. Kapila niya balika nga ang templo iyang gub-on, ikatulok adlaw iyahang ayuhon. Daghan kay mga bersikulo sa Biblia nga nagpakita nga siya sa ikatulo mamatay siya apan sa ikatulo ka itulok adlaw mabanhaw siya. Apan doon na bay bisag usa nga niadto dito nga nagdahom nga si Ginoong Hesus mabanhaw, wala bisan pa ang iyang mga disipulo mibiya. Tungod kay ang tanan nilang paglaom kutob na atong higayon na sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Sa Juan 20:15-16 nagingon og si Jesus mingon kaniya, "Babay, nganong naghilak man ikaw? Kinsa man may imong gipangita?" Sa pagdahom ni Maria nga kadto mao ang tig-atiman sa tanaman, siya mingon kaniya, "Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tug-ani ako. Diin nimo siya gibutang ug kuhaon nako siya." Si Jesus mingon kaniya, "Maria." Ug siya milingi ug mingon kaniya sa pinulungan nga Hebreo, "Rabboni" o Rabbonai, magtutudlo. May igsoon sa pag-ingon ni Ginoong Hesus kaniya Maria ug sa iyang pagtubag nga Rabboni, buot pa magtutudlo. Usa kini kadako nga hitabo sa kasaysayan sa Ebanghelyo. Ang pulong Maria ug Rabbonai o magtutudlo ang matag kasakit, kahiubos ug matag kahadlok sa kasing-kasing takulahaw lang nga nahanaw na wagtang sa paglitok ni ining mga pulonga. Tungod kay ang gituhuan ni Maria Magdalena nga wala na si Ginoong Hesus. Wala na ang Dios nga ilang gituhuan nga mo'y bugtong nilang paglaom nga muluwas kanila sa panahon sa kasakitan ug sa kalisdanan. Maria, Rabboni, mao kini ang tanan nga atong gituhuan nga mao'y pundasyon sa atong pagkakristohanon. Mao ni maayong balita nga gihatag sa Ebanghelyo. Una, nga maayong balita ang gisangyaw, diin gisangyaw sa usa ka babae nga gisalikway sa katilingban. Gisangyaw sa usa ka babae nga mao'y bugtong una nakasaksi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mausab ang tanang mga sayop nga gituhuan ug walay sulod nga lubnganan, wala magpasabot nga gikuha ang lawas. Ug nawagtang ang paglaom kundili mao kini ang sinugdanan sa nawagtang ang paglaom kundili mao kini ang sinugdanan sa atong gituhuan nga bag-ong paglaom nga makakabot sa hustisya, diin ang mga kabusog nga dinaog-daog, ang mga gigutom mabusog na ug makabot na ang tingwa nga kadaugan o kini nagpasabot nga ang kamatayon dili mao ang katapusan. Tungod kay ang mga tao, mga igsoon naglantaw bisan pa kita makasaksi nag-ingon kita mamatay sa diyang kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang iyang pulong dito sa cross nga pag-ingon natapos na. Paano kanang iyang natapos, mao na ang atong pagsugod, pagdahom o paglantaw sa paglaom nga gihatag ni Ginoong Hesus diha sa iyang pagkabanhaw. Ang paglitok sa maong pulong Maria ug Rabbonai naghatag kanato og pinakasentro sa atong paglaom tungod kay si Hesus nabanhaw. Tungod kay si Hesus nabanhaw o kita nagmadaogon tungod kay si Kristo midaog, mga igsoon, o sa usalang kapagpamilok ang tanan kang Maria Magdalena nakabaton o kausaban. Ang tanang kahiubos, ang tanang kasakit, ang tanang kaguol kalisdanan nga iyahang gitanaw sa kamatayon ng Ginoong Hesus, nawagtang ang tanan. Ingon man usab kanato, mga igsoon, kung kita magdahom nga ang katapusan, ang kamatayon mo ay katapusan, dili kana mao ang katapusan tungod kay anaa pa ang pagkabanhaw. Matod pa ni Adam Hamilton, ang pagkabanhaw ni Kristo sama sa iyahang paglansang sa krus, usa ka pulong gikan sa Dios nga nagsulti sa usa ka lawom nga kamatuoran nga nagbag-o sa tanan. Usa ka pulong ang pagkabanhaw nga mao'y nagbag-o o
o nagsulti sa usa ka laom nga kamatuoran nga mao ang nagbag-o sa tanan nga gituhuan sa mga katawhan nga nagtan-aw sila sa kamatayon ug wala na sila paglaom. Mao kini ang tumungog punto sa sugilanon mga igsoon. Mao kini ang sugilanon nga nagsinggit sa tibuok kasaysayan ug pulong sa paglaom nga sa katapusan ang kangitngit ug kalagot ug andautan ug lisod nga kahimtang dili mao ang nagdumala kanato ug dili kini mao ang katapusan. Og niadtong mutuo nining maong sugilanon ug nangilabot nini mupaklaro kini sa atong kinabuhi pinaagi niining maong sugilanon. Di na masuta ang atong kinabuhi kung kita giunsa nato pagtan-aw ang atong kaugmaon diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Makabaton kita kanunay o kadaugan tungod sa pagkabanhaw. Ang Dios mideklarar pinaagi sa iyang gahom nga ang dautan dili gayud magmadaugon sa inyong kinabuhi. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mao kini ang atong makita sa sugilanon sa pagkabanhaw. Mahimo kining mahinungdanon bahin nga makapausab, mahinungdanong bahin nga makapausab ug maghatag og bag-ong direksyon sa inyong kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Tungod kay kining maong paglaom, buhi mga igsuon. Tungod kay ang gigikanan nining paglaom, buhi mga igsuon. Tungod kay kining buhi nga gigikanan sa tong paglaom, mao si Kristo nga nabanhaw gikan sa kamatayon. Og tunod nini atong sinati nga dili gayud kita mawad-an og paglaom. Matod pa sa Juan 20:17 nagingon si Jesus mingon kaniya, ayaw akong kupti kay wala pa ako makabalik ngadto sa amahan. Apan adto ang akong kaigsunan og sulti sila nga mobalik ako ngadto sa akong amahan og inyong amahan sa akong Dios og inyong Dios. So nakita ni Maria Magdalena nga tinud-anay gayud ug dili ni tiaw-tiaw ang iyang nakita tungod kay si Ginoong Hesus midili kaniya sa paghikap. Tungod kay wala pa siya kadto sa amahan. Nahitabo kini mga isuon tungod sa kahinam ni Maria Magdalena. Excuse me. Migunit siya ni Jesus ug dili na mubuhi. Kita pa siguro nahitabo nga guol na kaita kay namatay ang atong pinilangga, namatay ang atong paglaom sa pagbalik niya gunitan ginato aron dili na mawagtang. Apan adunay gingon dinhi mga isuon. Ang Ginoo mingo kaniya aduna siya laing plano. Adunay laing plano ang Dios nga siya mubiya pag-usab aron pag-adto sa amahan ug siya gitudloan nini sa pag-ingon nga adto ang imong mga disipulo. Matod pa sa Juan 20:18 ningon din si Maria Magdalena miadto og nagbalita sa mga tinun-an nga nakita niya ang Ginoo. Mao ni mga pulo nga bililhon kay mga igsoon, nakita niya ang Ginoo og nga si Hesus misulti ni ining mga butanga. Tungod kay nasayod kita nga naasab sa kagul-anan ug sa mga kasubo ang maong mga apostoles o mga disipulo ni Hesus. Busag gisugo niya si Maria Magdalena aron mosulti ug mohatag kaniya balita nga nakita niya ang Ginoo o gisultihan sila ni ining mga butanga. Kung atong tanahon, si Maria Magdalena mao ang unang ebanghelista. Mao ang unang ebanghelista tungod sa iyahang pagsugilon sa mga tinun-an sa maayong balita nga nakita niya ang Ginoo. Walay unang tao, laing tao nga misulti nining maayong balita mga igsoon kundili si Maria Magdalena ang babay nga sinalikway sa katilingban diin maoy naghatag nining maong balita ug unang nakakita nakasaksi sa pagabanhaw ni Ginoong Hesus. Si Maria Magdalena nagkigbahin sa iyang kasinatian ug iya kining maong kasinatian. Ug ato usab kini hinuktukan mga igsoon ug ibutang nato ang atong kaugalingon dinha sa pagkawalay paglaom ug nakita nato nga dunay balita nga maayo nga moingon nakita nako ang Ginoo. Imo kana nga maayong balita. Nakita nimo ang kamatuoran nga sa una wala makaila si Maria Magdalena kang Hesus. Di ba? Pag ingon sa tao kinsay imong gipangita? Nangita siya sa patayng lawas ni Ginoong Hesus. Apan sa pagsampit niya og usab Maria, diha na nasinati nga si Ginoong Hesus buhi, no? Mao ni atong makita dinhi nga wala gayud siya mutuo niini. Apan ang iyang pagsugilo niini mga igsuon mo'y nakahatag ug nakatagbaw sa nalumos nila nga kasing-kasing sa kagul-anan. Nakita ko ang Ginoo.
Mao kini pagsangyaw mga igsuon nga mao'y nakatapos sa tanan nga mga kabugaton ug sa tanang kasakitan sa mga katawhan nga nakabati sa maong pulong gikan sa usa ka babay nga gaaksa ko nang giingon sinalikway sa katilingban. Tungod kay nalumos man siya sa iyang kaguol, mao nga wala siya makaila ni Ginoong Hesus. Tingali gitabunan sa Dios ang iyang mga mata o si Maria Magdalena wala magtan-aw kang Ginoong Hesus. Ingon mausap kita nini mga igsuon, kung dili kita mo tan-aw gayud sa saktong direksyon, dili kita makaila nga aduna di ay Dios nga buhi nga nag-uban kanato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, posible nga kita magtan-aw sa nabanhaw nga si Kristo apan wala nimo siya makita tungod sa kadaghan nato nga anaa kita sa mga nagtutok sa mga ordinaryong panghitabo sa atong kinabuhi. O kaha na overwhelm mo mga kagulanan sa atong mga reklamo tungod sa atong kalisod, sa atong mga kabugaton o sa atong mga kapildihan sa kinabuhi. Dili na nimo makita ang tinuod nga Dios nga anaa na gayud sa imuhang atubangan tungod kay ikaw natabunan nining tanang mga butang nga ang imong gitan-aw, concern ka lang sa imuhang kaugalingon nga kinabuhi. Og tungod nini atong masinati nga dili gayud kita mawad-an og paglaom. Kay sa Juan 20:17 nag-ingon si Jesus ming kaniya, ayaw ako kupti. So sa ato pa tinuod nga naa siya, dili lang siya magpagunit kay dili pa panahon. Ayaw ako kupti kay wala pa ako makabalik ngadto sa amahan. Apan nagtuwa ako mga kaigsuonan ug sulti sila nga mobalik ako ngadto sa akong amahan. Ug ingon inyong amahan ni siya din. Akong amahan ug inyong amahan ug akong Dios ug inyong Dios. Mao manindot kayo kamatuoran mga igsuon nga nakaingon kita sa awit ganiha nga may ingon si Jesus, ikaw, ako. Matud pa ni Ginoong Hesus. Tungod sa kahinam ni Maria Magdalena, migunit siya ni Ginoong Hesus. Kay dili gid siya ganahan o dili siya gusto nga mawagtang pa. No? Kung atong tanawon si Maria Magdalena, mauni ang una gayod nga mga panghitabo siyang kinabuhi, diin mao'y nakapawagtang gayod sa iyahang kaguol sa iyang kalisdanan nga mo ni naghupay kaniya nga iya nagyong nakita tinud-anay si Ginoong Hesus. Si Maria Magdalena nakigbahin sa iyang kasinatian ug iya kining maong kasinatian ug dili lamang iya magigsuon kundi ato usab kining mga kasinatian. Kung atong tan-awon dinhi, mao gini hinungdan nga ma-miss out nato o atong mataligaman ang tinud-anay gayud ang mga maanindot o mga importanteng panghitabo sa atong kinabuhi tungod kay ang atong gitan-aw nagtan-aw ta usanahan apan wa nato makita si Ginoong Hesus nga nabanhaw tungod kay ang atong gitan-aw mao ang refleksyon sa ato ang kaugalingon. Mao na nining pagkabanhaw mga igsoon nga kamatuoran. Sama sa gihimo ni Maria Magdalena sa una nga wala siya magtutok, wala siya magtan-aw. Pan wala siya masayod nga ang nagkigsulti kaniya mao na si Ginoong Hesus nga nabanhaw. Ang kamatuoran mao kanunay nato nga i-mislead gayud no. Atong isimang si Ginoong Hesukristo. Dili lang sa makausa apan sa kadaghan. Ang simple kay nga sermon ni Maria Magdalena nga nag-ingon, nakita ko ang Ginoo maoy nagpabuka sa mga mata nga buta sa kalibutan. Maning ko Ginoo tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan. Wala siya mingon sa katawhan. Tungod kay iyang gilakip tanan ang tibuok kalibutan, ang tanang katawan sa kalibutan. Nga diin mao kini nakapabuka sa mata sa katawhan nga anaa sa kalibutan. Gipadala niya ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanato pinaagi sa iyang hamili nga dugo. O kinsa katong mutuo kaniya makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Ingon ni ana ang kadako sa gugma sa Dios. Ang simple kayo nga sermon o mensahe ni Maria Magdalena mao gay nakapamata sa ato ang mga mata nga wala mututok ni Ginoong Hesus. Nga kita nagtuo sa nga pagkamatay ni Ginoong Hesus wala na kitay paglaom apan agpaluyo ni ini mga igsuon ang Domingo sa pagkabanhaw nga atong gi-celebrate karon. Ang Kristohanong mensahe
wala magsulti og dili maayong, wala magtudlo kanato og maayo nga pahimangno. Ang Kristohanong mensahe mga igsuon, dili lang ang maayong balita, kundili ang maayong balita nga giingon ni Maria Magdalena, nakita ko ang Ginoo. Muna naghatag kanato og paglaom sa atong kinabuhi samtang ania pati na ning kalibutan na. Nga niadtong panahona sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesus, mao ni katumanan sa atong pangandoy nga kita mag-uban ug mupuyo kaniya didto sa iyang tanaman sa gingharian sa langit. Sama sa atong giawit ganiya mga igsuon. Kung atong tan-awon, ang giawit nato ganiha, mahitungod kato sa hardin, mahitungod kato ni Ginoong Hesus, ug mahitungod kato ni Maria Magdalena, nga diin iyang gipakita nga siya mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Pasalamat kita mga igsuon nga adunay nahitabo nga pagkabanhaw tungod kay ang atong kinabuhi nagsalig lamang sa kinabuhi ni Hesus nga iyang gitagana alang kanato. Busa kun atong awiton pagbalik ang maong awit mga igsuon, atong tan-awon ug atong pamation ug akong gihangyo nga ibalik nato ang maong He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other and ever known. Balikon. And He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share we carry there, none other has ever known. Inumdumi mga igsuon nga ang kalipay nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi, walay usa ni bisan kinsa na sayod tungod kay ang iyang relasyon diha kaninyo personal. Mao ni nga ang atong kaugmaon ug atong kalipay ug atong paglaom atong nakita ug atong nakaplagan dinhi sa Domingo sa pagkabanhaw sa pagkabuhi ni Kristo nga hantod karon anaa sa ato ang kinabuhi. Amen. Magampo ta mga igsoon. Ato sang pagpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Magampo ta, amahan na mong langit nun, salamat Ginoo sa dako kaayo nga milagro nga imong gihimo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa pagtulunan nga imo kaming gitultulan Ginoo Dios o gitudluan kun unsa gayud ang amo ang kahimtang sa among kasing-kasing Ginoo. Nga kami Ginoo Lord God adunay mga pagtan-aw Ginoo nga sayop Ginoo nga among gibuhat apan tudloi kami Ginoo Dios o Ginoo pinaagi sa kinabuhi ni Maria Magdalena nga diin mo'y nagsangyaw nga nakita niya ang Dios. Naot punta Ginoo nga kami usab anaa sa among kasing-kasing nga ikaw kanunay namo nga makita sa among kinabuhi. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.